Okay na na. Kapidyo ka, Teros? Kapriso ka. Ay, kapriso ka. Nausa. Wow. Ano ni? Laks. Ako na naman sa sunod. Ano Bisaya with Rose? Ikaw din sila. Hello sa tanan! Anian na pod ang Negrosanang Bisaya. Kauban si Rose. Aming. And Wenny. Yes, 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 mga kabisaya, kikan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Hello, hello! Hello din yung tanan. So, sana mo sa mong episode karon. Magpasalamat usami sa amo ang subscribers and followers sa amo YouTube channel sa gikan sa unahan hangtod karon. Yes! Nanapod ko. Yes, salamat sa iyong padayon nga pagsuporta ug sa mga wala pa naka-subscribe sa among YouTube channel, i-click lang ang subscribe button nga makita sa screen ug ang notification bell para ma-update mo sa among mga bag-o nga videos. Yes, so karon mga kabisaya, lain na pod nga challenge among buhaton karon. Gitawag kini og blindfold makeup challenge. So when mag-unsa man ta ani? Excited. Exciting kaayo ni kay among make-upan si Aming. Yes. Pero blindfolded me. Ang among gamiton lang is lipstick, blush on, eyebrow, pencil, concealer, o pressed powder. So, ang among i-makeup ni Aming is ang everyday look makeup. So, simple ra siya pero tsada siya. Simple ra siya pero tsada siya. And challenging. Okay. O sige. Ato nang sutan para makita ang katag ninyong duha asa taman. Wala ha? Bunal. Ang una mo challenge kay si Wenny. Yay! Blindfold. Kapidyo ka, Teros? Kapriso ka. Kapriso ka. Ay, good ka. Okay na. Kita akong mata. Mostly, akong everyday look, akong hair, nugay na siya, nakaana. Let the challenge begins. Jig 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 jig. First is the eyebrow. Me? Isbuga ma inyong mga nawong mga besh. Okay. Sige. Ding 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 Ito ang tatlong. ding. Ikapon. Meng, yung nga. Feel the eyebrow. Hala na usan. Okay. Sure po na win. Oh, sure. Mao na na? Atong i-brush. Okay, brush. Agay. Sorry, Meng. Iyong lagyan mi ha kay. Okay. Kids. Kids, hindi pwede sa iyo ninyo kids kay. Kids. Asa naman? Dili mo eyebrow. Nakas agtong. Sige ka na. Go. Kani. Oh na. Go. Perfect. Dala naman kilay ni. Gamayon na nato ng kwan. Uy, sa galing niya naman to. Okay, kwan naman na. Oh, tama to. Kaya po. Challenge mo kayo ni Uy. Okay, done. Dana no? Kilay done. Meng, close your Reveal. eyes. Close your eyes. Bantaya may ko ng kwan. Lah, tignan na siya dira. Di man na i-conceal na to ang all bags. Kinalan kamo to ang gamiton guys kay para safe ang limita pa doy ko guys. Lah, sige, easy. Easy lang. Easy. Am I too hard? No, you're too soft. Challenge? Kapag good guys, tips lang ha. Eye bags is normal man gud nga. Kailangan siya concealer like this. Mura siya ga-massage na oh. Wala ko talaga lang tuod yung Massage. Kurang feeling na ko na pa siya daghan diri. Yeah. Kani blush. Blush, okay. Blush. Kani nga bigawas? Yes. Ming, Close. dat lang na guys. Pag humana Yeah. lang na. Okay. Padulong dito taas. Okay, pink na. Everyday look niya. Everyday look. Smile, Ming. I need your Smile. Chick. Uy, patay. Iso jud kay. Say feeling when nga naka-blindfold kang gamay. Imagine ko kami. Imagine ko niya nga. Gwapa ka ay siya. And next is the pressed powder. Una. Tama. Padulong sa ilong. Sunod ka na. Close eyes, Ming ha. Kaya makuling ka. Yes, mama.
Dayon. Pag ana dito pataas na siya. Sweet kayo? Mga tips. Hindi rin. Ako. Lalong sa mata. Silang buhok. Dan. Everyday look. Next, aura. Aura. Okay. Next is the lipstick. Ay, gapa ko sa imong lips. Ito ka. Kung an internalize. Wala, nitakong yung lipstick. Ari ni. Sa imong lips. Ito na, pouty lips. Oh, sa left, Sa- left. Okay, okay na na. Okay na? Sige. Palim na lang ako. Look Deng, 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 reveal. Reveal. Oh, See? Oh. na-contour, iyang kuan. Tango, Oh, Na-highlight, oh, na-contour, na-highlight Oh, iyang ang kuan. lipstick. Luyas ko na. Pasensya rin siya kayo. Itsuri ko sa iyang ko, ante. Iyang makeup. Side view. So karon guys, it's Rosie's turn. Turn. Okay, so ganahan ko nga mag-start si Rosie Yes. using the concealer. Oh no, concealer. Yes. Asa ako na ni? Opo, padre. Mana ang paghili? Or highlight, kano high, dayon. Yes. Pwede siya under eyes. Ito. Ano yung under eyes ni no? Yes. Yes. Eye bag area. Yeah. Okay, dayong sa pikas. Ito. Na-blend po ganito. Yeah, okay ra siya. Okay, sa nose, ana. Para pagbutang sa kuan sa eyebrow, ay kana bang pencil ba? Mura siya mo blend ra pud siya. Ano mo? Ano ba ako nabutang? Okay. Okay. Okay na blend. Okay. Okay. Done na? Next. Okay, next is brush. Okay, asa to? Asa to? Tara. So ang tip ani na pod is mura kabalo ko. Unsa? Unahon og butaang sa tumoy, no? Yes. And then sunod sa middle. Ilan ka brush? Brush. This one. Kaning usa. Nara. Ito. And then ang pag-brush kay, ako mag-brush ko, paana diri para mo blend siya. Agad Mo anak ko diri din para mo anak ko nga side. Sa to, sa to. Gusto mo. Ala. Okay, sige asa ta imong cheek. Muna imong cheek. Smile ako. Wow. Pa-upward. Yeah, pa-upward siya. Yeah. Ano baga ka dili sa? Ano baga siya sa dili pikas pagbutang? Okay. Nai-prom si Kuan og maami. Yung massage ko. Gani ka massage ka Rose. Yeah, Ano ana. yung secret sa beauty Ang fix? cream ug makipapulahi og cheeks. Right. Insta pink ya. Ayun sa. Pwede na dahil na. Oh, sa. Ano ni siya? Multi. Okay. Pwede mo na siya sa lipstick. Okay, hello, kanina ba good? Asa to? Na. Asa to? Tapos kay ang color niya nang asa to imong lips ni. Tura. Kana. Mga ako dili ra. Kita ko na lang main kasi masunod ang lipstick ko. Asa to? Asa to? Pauti na. Kaya imagine man. Gabawa ka? Alam ko pauti siya. Imagine. Pauti ni? Iup na kasi yung dami. Lamias lipstick. Na okay na? Murag wala. Pura kulangan pa sa kilid eh. Kanan din hidapit. Sa side. Dua ka side. Dire. Tikas Gatap mo lang ba ba ako? Tikas. Gatap. Oh, diha. Okay. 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 Last one is for the finishing touch, pressed powders. Ayos Yeah. mo. Okay. Masa? Kinalang tinugang o kana. Okay. Masa? Sino to? Saan ako snake? Wala ako snake.
picture. Mukha na ko? Hey girl, it's your song. Let's see that. Todo. Lipstick na kampat. Everyday look. Sabi. Kataning. Katong ana ala usara. Pikas katong pikas ana. Okay mga kabisaya, ug nahuman na gyud ang amo ang blindfold makeup challenge. Ug kamo na ang bahala mo judge kung kinsa ni Rose ug ni Wenny ang may pinakatsada nga everyday look. Pinakatsada gyud. Pinakatsada. Okay. Yes, salamat kay mga kabisaya sa inyong paglanta ug hinaot nga nalingaw ra gyud mo sa among video karon. Na-learn pud mo. Na-learn pud mo sa among Mga tips. mga tips. Yes, ug naglantaw mo sa Negros ng Bisaya with Rose. Ikaw din si Rose. Ug naglantaw mo sa Negrosanang Bisaya. Kauban si Rose. Aming. Wenny. Bye-bye.